sa kinabuhi. O karon guys, yan naman ko sa anak ka surprise gini mamayan ug ni Manang Inday. Na natawag si Maricel sa Denmark si Manang ko sa Netherlands. Daghang salamat kaninyo mga anak. Kami na usab sikan. Ay huriya ng apo. Pasalamatan usab ang andam ni ini. Naghanda nini ang nagluto ni ini guys. Ilalim tampo. Si Digandam ang maaptik nga kusinero nga si Day Mercedes. Daghang salamat ninyo Day Gandam. O Day Mercedes. Panalanginan mo sa Ginoo sa Ginoo. Sa saysay. Wala ako mao ni sila pinagala mga ang nilagay kini sila mga kasama. Salamat din surprise ni Ginoo sa anak dahil sa ang dami ini Ginoo kanila sila Janjan sila series wala ini usab sila nita. Happy Mother's Day! Kalat tanan mga mama. 7 days, 7 nights since my hair got cut and dyed. And I've had 7 days since I tried to rip a chapter out my mind. I've tried, and his laugh is just as soft as yours, smiling just as wide. He could be what I like. Shout out sa tanang mga mama. Ay, shout out ya. Ay, ante na. Ante. Ay, ante. Mga ante na, tanan na. Happy Mother's Day ninyo diha tanan. Okay guys, kana sila lang mga gagaw. Katong sila Gina. Ginajihan na to. Ginaji na lang. Ginaji ang. Anong ginaji to ah? Kana alang lulo. Ay, joke ra. Ito po ula. Kana alang lulo. Walang single guys. Ano si Hair? Kailangan nyo nila ako. Nag-inulog ko ang sili. Anda guys, mo andar ni Anja. Isa kasi nga lang ipaila-ila ni mo guys. Ninyo guys. Ini guys, ani gagaw. Lami ni tingog. Kanihan mo na. Along sinjong ni guys. Kinanindutan ni tingog ang pagkantahan niya. Anja. Magaila mo kinsa ning mga tingog. Gagaw na kinanindutan ni. Wow, regalo. Nakaregalo. Okay? Swerte kasi mga eding nga. Kita kagregalo. Salamat Ginoo. Buatan ka ng mga eding. Regalo nila. Si Mama Jam. Buatan sila po rin. Kani si Mang E. Buatan na. Mang E na. Pagantahan mo na ha. Pagantahan mo na mga bata. Karoon na. Unang makanta si Mang JR. Sunod si Mang Edward. Ni mga bata guys. Kini si Mang JR ani pagkatahon. Sunod si Mang Edward. Ani si Pide. Orang Pide, kato si Peye. Uy, dala ning apo guys ha. Kani isa po niya. Pide, tanaw sa kuwa. Ba, anang apo guys. Ana siya say na hilig nag TikTok. Ani si Lab ni guys, aning apo po niya. Lab. Ngayon bakala wala. Kani si Monica buutan kan ni guys. Long na avocado long. Guys, alat avocado na. Kani si Monica ni buutan ka ni guys. Ada ni kabuutan. Pareham ni silang tanan. Mga apo na ha. Buutan sila, muluhod ni. Mo aminaho. Di ko kadaog. Iya. Tiyan, di mo lang
Edward, hiyaki kumain. Chocolate. Sorry guys. Sa prank. Ay, Hindi, tuyo ko na siya ma. Lugpat ba niya? ah, ay, pagkinawa ko. Iyaw, sayang nga, managulagpot. Wala na yan. Wait lang. Ay, sorry. Ano? Okay. Ay! Ay, sorry. Ay, nakalimot tong anak. Pastilan! Ayan to. Hi guys, karon na humana jud ang among panag. Ipo guys, among isalo-salo. Humana mi panhapon karon ang auntie pod nag-abot siya gikasimbahan. Mo na ang auntie guys nga ra kabutan siya guys. Napo ni sa channel nga ang yang YouTube channel is girls makes videos. Muna siya guys, ang iyang channel. Palihog ko sa pagbisita sa iyang channel o pag-subscribe guys. Daghang salamat. Ug palihog po ko sa pag-subscribe sa akong channel. Marilong Bulanon. Bye!